Yo, what's up? It's me, Mr. Lim, no? Kauban ako si Marjong. Manlaag daw meron daw, no? Dili yun sa ingon laag. Naday paliton si Marjong. Unsa itong paliton, par? Regalo sa mga yaban. Sana all. Dito, madto na may Gmall kay depende raon sa mong buhaton dito, no? So, sabayin mi ninyo, no? Sa mong mga lakaw. Aron makita ninyo ba kung unsa dyan yung mga boy ni Boss Marque kung wala siya. So, unsa pa itong ipaabot? Tara na. They know that we would calculate the loss. We would value lose a battle if it meant winning the wars in the end. Listen as we... Hey yo, what's up guys? Bato namin dito sa Gmall kay magpalit ni memory card para na ako yung masave ng mga TikTok na sayaw sa mga babae. Grabe baga, check ko yung nagyan mo Jong ba, Jong? Wala, kaya ako man tanawon kay appreciate ako na ito. Atay, pariya, bigyan may color sa sanina. Alam nga na batos man Boss Marque dapat na synchronize na dapat. Yes. Synchronize ang mga lihok. Hantod sa sanina dapat synchronize. Kasi may sigaw, galit ka? Kita-kisa niyo sa Gmall lang. Malit na dito sa mapalit na ito. Siguro, ang nadyo sa kung unahon na palitan ako akong ginikanan doon. Panty o grip. Oh, what's up? No, nabot namin dito sa Gmall. Masulod na tapar. Masulod na ta. Tagang ikaw ng speakers, no? Amot nga nung nag-uot sila dito, no? Tigbakuna, guro. Amot lang. Pero ako, hindi ko mag-uot ko rin. Labi na, hindi na ko'y pagsisika ng kagalingon na yun, no? Hindi, wow. So, tara, manulod na ta. Let's go. Yo, what's up, Jong? Anong ngitlaw, hindi pangita. Sa'yo, pangita na to. Ay, palitan ako sa mga mabay. Ay, mutana na taan yan. Para G. May mabay, mutana. Ano yung mga panty diri, ma'am? Salamat, ma'am. Pero sa tumoy, palit. Kung batawa, no nga, palitan. Palitan ako si mama. Ano yung magunip? Kanasugdan na to sa pantig brief kay kuan magud ato manggunginikanan usahay sa sobrang paningkamot makalimot na sila palit og lang mga kinahanglan dito pantig brief. No, dyan na, mangita tag panty og brief. So, ang target na to, panty lang sa. Okay, kasi ma-short ko sa kwarta. Brata, may panty daw, no? Para sa among ginikanan. Tag tulos si Quinta diri ba no? Sa to target kay panty katong tag tulos kwinta. Oh, tag tulos si Quinta. Ano niyo? Igo din na to. Inumego sa ko mama. Sa murang nagwig sa may pa-orderan na niya sa online. Orderin na sa Shopee oy. Para makapanan og sizes. Dilay na nata diri. Tiwas tong ni diri. Ayo mo na ni pangita. Gani dili man na makababag dignidad yung no ang mangitag panty diyon. Oh, tinuod ka nga lalaki palitan ni mga magpanty. Oh, tama man na. Dra magsugod ang mahibal-an no kung ang lalaki na irespeto sa babae no. Oh, tinuod. Atong pagpaliton paro. Okay ni paro pwede no isa ka parisan ba no? Oh, gani. Para pang beach ba? Pang beach og kuan do pwede pa pang honeymoon eh. Pang honeymoon ba? Bastos ka anak. Pag-ubo ba? Wow. Wow, mami. Ay, mami. Sige ka matampape. Kaya wag gugitag panty mo kami gipasuot ba. Pirada pa o kan par kay bet kayo na. Kasutan eh. Importante biya dyan ang suotan ng panty kasutan. Ay dili wala man gender bias par no, musuot kag grip og panty. Ang importante dira Komportable ka. oh tama gyud. Boss Marque, sinsan yo kay kung wala ka na magyuban na time na mo medyo sensitive niya itong kanon. medyo sensitive na mong topic ron. sa tong topic ron Jong. Gugma sa anak sa ihang ginikanan. Yes, tinuod na. Par G na par. Ano eh? Oh, ako. Oh, murag igo ni ka mama. Lagi igo. Di ba dako, do? Igo ano eh? Ang igo ni par. Kana G na. Paano na? Pero anak ko regalong pantis ginikanan. Tularis si Marjong. Muna ay maka-inspired na Jong no. Usaw na lang kaya baka uyab ko sunod. Oh, dili lang kay panty. Kato, ako itudlo na ako akong hatag mo. Kita ka ng mga seat na diha ah. Asa na kana. Ano? Oo. Muna isuto nimo pag honeymoon natin. Oh my God! Wow!
Pamili lang. Una, mauyab ta ka. Sana all. Oh, kinsa man na bay, kinsa man na. Surtiya sa mga uyab ni Marjong ay kay na joy set nga nana ba oh. Pang honeymoon daw. Ano? Wala na ako kani. Sa ganito ko tong Marky. Pina 40 shades of Marky. Pili naman mi og panty no para sa mamang Marjon. So brief na punta par. Brief na punta ka ng kuan lang naman. Tingnan brief tulos kwinta diri. Okay ro, natugtulos kwinta mo no. Tulos kwinta gani. Pero daw ngita daw Yung daw. mga ritaso ra ba, may sumpay mga ritaso. Para isa. Kansi kayo imong papapar kay mahal kay si mong mama tag 300 ka pin, si mong papa tag 100 ra ka pin. Sa mga tinog nga naghinog gugma ay dili na sila magmatter na alkansi ba sila o dili. Importante na ano. Par. Tanaw nimo kaning enough na kaya ng panty og brief para ang regalo para sa mong parents. Ang inap na ni pantigrit sa kong ginikanan. Kay nagisgot mo sila mama papa kuhaan da ko nila motor. Mura tagad sa mong panty brief. Asa ba ng pantigrit sa motor? What the